Sa silingang lalawigan sa Bohol, kahugpungan sa mga mamumuo sa lalawigan na ngayo og usa ka gatos ka pesos nga aumento sa suhulan. Pipila kanila mao ang kahugpungan sa mga food delivery rider. Lakip sa nangayo og 100 pesos nga wage increase mao ang kahugpungan sa mga mamumuo sa Bohol nga naglangkob sa partido ng manggagawa Bohol Sentro ng nagkakaisa at progresibong manggagawa, Bohol Alliance of Labor Organizations ug sa mga employees union. Nang hinaot si Feliciano Apare sa partido ng manggagawa Bohol nga paminawon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang ipangayo nila usa ka gatos ka pesos nga aumento sa suhulan. Iyang ipasabot nga makatarunganon ang ipangayo nilang usbaw sa suhulan tungod sa nagsaka nga presyo sa mga palaliton ug ang pagkatibok sugna sa balor sa salapi. Gawas sa labor sector ug sa mga milangkob sa wage board, mitambong usab sa public hearing ang sektor sa mga magpapatigayon. Sa pagkaron moabot sa 397 pesos ang minimum wage sa Bohol samtang 435 pesos usab sa Subo. 397 na minimum wage sa Bohol hindi sapat dahil sa inflation rate, ang mga lahat ng mga bilihin nagmahal na. So ako po ay nanawagan sa lahat ng mga workers dito sa Bohol na kailangang suportahan natin yung 100 wage increase ngayon. So nami karon diri kay gusto na mo nay 100% 100 pesos increase sa mga trabaho sa mga company. And then ang amuang gusto sa namo nga ang mga amo saka ang among delivery fee